Ang utang kinahanglang bayaran. Apan kun mapakyas man gani sa pagbayad tungod sa balidong hinungdan, dili pod angayan nga pakaulawan ang nangutang. Tungod kay aduna kini bugti nga silot sa balaod. Atong sayran pinaagi ni ining report. Managlahing reklamo ang nadawat sa mga law enforcement agencies nga naglambigi sa cybercrime. Gigamit sa mga predator ang teknolohiya sa ilang pagpamiktima sama sa romance scam, investment scheme, phishing ug uban pa. Lakip sa mga reklamo nga nadawat ilabi na sa National Bureau of Investigation ang debt shaming. Ang mga taong nakautang sa usa ka lending institution hulgaon nga pakaulawan kon malangan o mapakya sa pagbayad. Common kini sa mga lending app o kadto mga tigpautang nga kulurom. Tungod kay nakuha na nila ang data sa mga nangutang kanila, doon na sila access sa mga contact nini ug didto ipadala ang mga mensahe sa pagpakauwaw. So practically, it's a data breach. So it is a violation of the Data Privacy Act. The agency that has primary jurisdiction over that is the National Privacy Commission, but unfortunately, they don't have an office here in Cebu. So we help out these victims. Bisan og ana sa National Privacy Commission ang jurisdiksyon sa ingon ini nga kaso apan mamahimong mutabang ang NBI sa pag-facilitate. But for those victims of that shaming, kuan yun kay na siya, it's hurtful, it's very embarrassing. No? To some extent, we have cases where they wanted to commit suicide. So we really give time to talk to them, and then we help them out by filing the complaints with either the SEC or the NTC. Admitido hinoon ang NBI nga dako hagit alang kanila ang pagtumbok sa mga mihimo sa ingon tungod kay nagkinahanglan pa sila og cyber warrant apan pinaagi sa pagpakiglambigit sa ubang mga ahensya makahimo gihapon sila sa pag-aksyon sa gipadangat nga mga reklamo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.